Maayong Pasko kaninyong tanan. Hinaot po unta nga mabungahon ang inyong Pasko. Kami diri maayo lang. Busy na usab sa pag-preparar sa Pasko. So, gusto lang ko mangumusta kaninyo o magpasalamat ako sa mga tao nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Karong pagtuon nato akong gibahin sa tulo. Kay kadaghanan murag wala nato nahibaw nga sa wala pa si Jesus mianhi dinhi 2000 na katuig karon dinha na siya. So mo na number 1. Number 2 nga ang atong Ginoong si Jesucristo mubalik. Number 3 ang pagkatao ni Jesus. Atong ato kining basahon o karon lain og jutay kay moadto ta sa ubang mga bersikulo. Kini dili comprehensive, dili ni tibuok kay ang kinabuhi ni Jesus ang atong pagtuon karon mura og naaraman tay mga 30-35 minutes kay dili nato matuna na ang tanan. So kini mga summarize lang ni. Okay, sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga mao'y magauban kanato nga kay siya man ang teacher, ang tinuod nga teacher. So atong iduko ang atong ulo o atong ihatag ang tanan. So magampo kita. Sa ngalan sa Amahan nga mao'y gabuhat sa kalibutan. Sa ngalan sa Anak nga mao'y nagpakamatay alang sa among mga sala. Sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y mosulod sa among kasing-kasing. Lord, na gaampo kami karon og dako ang among pasalamat nga kami makahinumdom sa imong pag-anhi dinhi sa kalibutan. Tungod sa imong dako kaayong gugma, imong gipadala si Jesucristo. For God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believeth in Him shall not perish. Ginoo, tudloa kami nga kami mo salig nga anak kanimo. And Lord, imong tang kaptan among kasing-kasing karon, at tudloa kami, hinaot po nga among concentration naa sa pagtuon. Hinaot po nga kami mahibalo sa tinuod nga Pasko, nga ikaw ang pinakakumpleto nga gasa. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. So guys, nabalo ba mo nga sa wala si Jesus mianhi din 2,000 years ago. Nila ni Mary og ni Joseph. Asa wala pa siya na tao sa Bethlehem, dinhi na siya. Existed na ang atong Ginoo. Naa na siya. So atong tan-awon, atong basahon sa sinulat ni Juan kapitulo 8. Kining sitwasyon nga si Juan gisulat niya samtang si Jesus o ang mga religious leaders, mga pangulo nagdiscussion. Dako kayong discussion nila. Kay kini mga religious leaders dili gyud mo tuo nga si Jesus ang Messiah. So ilang gi-investigate og ilang gyud siyang lalison og gusto. So atong basahon didto sa unsay nahitabo sa kapitulo 8. Guys, naa na mo dinha sa sinulat ni Juan sa kapitulo 8. So ang New Testament nagsugod og Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So natas kapitulo 8, akong basahon sa kapitulo 8. And versikulo 51. Okay, naana mo din nakasunod na mo. Matthew, Mark, Luke, John, kapitulo 8 and then versikulo 51. Basahon na to. Kini si Jesus mingon, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay.
para sa inyo po niyo o para sa ako kung mutuo ta ni Jesus dili ta mamatay espirituhanon. 52, ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham o ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Kinsa maning gisulti nila? Kinsa man ni si Abraham? Tingali ang ubang kaninyo wala kay balog kinsa ni si Abraham. Si Abraham kini siya 2000 na katuig usa mataw si Jesus, ang Ginoo gikuha niya, nagpili siya usa ka pamilya, usa ka tawo didto. Si Abraham gikan sa Iran, posible nga Iran. Miingon ang Ginoo nga mag-prepare ako og mga tawo, pinili nga maoy musulti mahitungod sa coming nga Messiah. So kini sila mga pinili mga Hebrehanon. Si Abraham mao ang kagikanan sa mga Hebrehanon, taga Iran. So ang mga Iranians wala kay balo nga ang mga Hudiyo di ay gikan nila. So kini na ito po 2000 na katuig karon. 2000 na katuig sa wala pa si Jesus. So miingon sila, namatay na si Abraham, unsa may boting pasabot? 53, miingon sila, ayaw kami ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ba ka? Si kinsa ka ba sa imong paghuna-una? Jesus, kinsa man ka? Nganong miingon man ka nga mas labaw pa ka sa among amahan nga Abraham? So, maayong pangutana nila. Kinsa man ni Jesus? Si Jesus mitubag, kon pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang pagpasidungog kanako mao nga ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. So, natingala sila, ako nakaila. Ngano man siguro. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan, si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Una-una nga dugay nang namatay si Abraham, pero ang gisulti ni Jesus nga nalipay si Abraham day buhay didto sa langit. Nalipay siyang pag-anhi dinhi. Kini katingalahan nila kaayo ni. Kay si Abraham dugay na namatay. O karon may claim si Jesus nga si Abraham nalipay nga dinhi siya. Verse 57, ang mga tao miingon kaniya, mga religious leaders. Wala pa gani kay 50 katuig, unya nakita mo na si Abraham. Si Abraham dugay na namatay, 2000 na katuig, unya miingon ka nga nakita mo. Bata ka pa. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Wow, unsa may buti pasabot ni Jesus. Kasi wala pa si Abraham, wala pa sa sinugdanan sa kalibutan, dina na si Jesus. So sa kanila nakalitan sila sa gisulti ni Jesus. Unsa maning importante kaayong pulong nga giingon ni Jesus, ako mauna. Do you know nga sa diyang si Moises agisugo sa amahan sa Ginoo nga kuhaon ang mga Israelites nga dito sa Ehipto. Nangutana miingon si Moises, kung mangutana sila kung kinsay nagpadala nimo, unsa may akong isulti? Ang Ginoo miingon, ako mauni. Ang gigamit ni Jesus karon sa iyang conversation, mao to'y gisulti sa amahan, mao to'y gigamit sa amahan sa Ginoo dito ni Moses. So si Jesus miingon siya nga, ako
ang gasulti ni Moses. Ako ang nakipag-istorya ni Moises. Ang Ginoo mao si Jesus. Og unsay nahitabo? Og namunit silang mga bato aron ilang batuon si Jesus. Apan mitago siya og mibiya sa templo. Nganong gusto man nilang patyon si Jesus? Kay sa ilang paglantaw si Jesus na nga mas tamas, blasphemy sa in English, nga mi-claim siya nga siya ang Ginoo. Mao nang gusto nilang patyon. Daghang mga tao dinhi sa kalibutan karon nga moingon nga si Jesus tao lang na. Apan dinhi at kay si Jesus wala moingon nga ako Ginoo. Apan dinhi sa conversation niya sa mga Hudiyo, sa mga religious leaders, moingon siya nga sa wala pa buhatang kalibutan dinha na siya. Sa wala pa si Abraham dinha na siya. And ang nakapag-istorya ni Moses dito sa bukid sa Sinai, ako ang nakapag-istorya. Kanang pulong nga ako maunay gigamit sa amahan nga Ginoo. Gigamit usab ni Jesus. Eksaktong pulong gikan sa Grego. Nga mauna nga ayaw ta og palukos ubang mga tao nga moingon nga si Jesus dili Ginoo. Nga si Jesus moingon nga dili siya Ginoo. Okay. And then muadto usab kita sa Juan. Sa Juan kapitulo 1. Mao nay pagsugod ni Juan. Sa wala pa nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So kad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Kinsa man ning kaniya? Kaniya sa bersikulo 14 atong mahibaw-an. Og ang pulong nga nagahimo sa kalibutan, ang pulong nga uban sa Dios, miingon si Juan. Og ang pulong nahimong tawo og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Kinsa man ning tawhana? Si Jesus. So wala pa gani buhat ang kalibutan, di na si Jesus. Ang mga disciples nakita nila si Jesus mao ang pulong. And then sa akong pagbasa, ang mga theologians, mga tao nga gatuon sa Biblia og 30-40 ka tuig miingon nga dinay 300 ka mga tagna sa dito sa karaan nga tugon may tungod sa atong Ginoong Kristo. O ang sunod nga parte nga akong himuon, sa akong giingon na dili ni comprehensive, dili tanan. It will take a lot of time nga sa pagtuon sa kabay ni Jesus. Pero kini gamay lang ning atong ipakita. Karon si Jesus sa wala pa siya natawo, dinha na siya. Karon si Jesus usab mobalik. Mobalik siya sa pagkuha nato. Pero tan-aw nato sa Revelation. Naatay mga mahibaw-an sa Revelation chapter 1. Guys, moadto na mo sa Revelation chapter 1. So nagpractice kita pag-abri sa Biblia. Revelation chapter 1 verse 8. Si Jesus mingon, ako ang Alpha o ang Omega. Unsay buot og Alpha na Omega? Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ang Alpha sa alphabet sa Grego, Alpha murag A na A, B, C, D, E, F, G. A, Alpha, Omega, Z. So siya ang sinugdan ug siya ang katapusan. Ako ang Alpha ng Omega, nag-ingon sa ang Ginoo, Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto og muanhi. Kinsa may muanhi. And then tan-aw nato sa 18, versikulo 18, guys.
dool ra kay na 18. Si Jesus miingon, ako ang buhi. Abi natog namatay na si Jesus. Mingon siya, ako ang buhi, namatay ako apan tanawa. Buhi ako og dili na gayud mamatay. Unsay bot ipasabot og dili mamatay. May kinabuhi nga walay katapusan. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Gahom ni Jesus ilalom. So, He is powerful. Ang atong Ginoong Kristo walay sinugdanan, walay katapusan, og mobalik siya. Atong gitun-an dito sa Matthew 24 nga si Jesus mobalik. Nangutana kita, ready ba kitang tanan sa iyang pagbalik? So karon moadto na kita. So atong natun-an nga si Jesus, so wala pa siya na tao, dinha na siya ug siya mobalik. So tan-aw nato karon ang nganong nag-celebrate kita sa Pasko, ang pagkatao ni Jesus. So guys, moadto na ta sa Lucas. Lucas 2. Tanaw na to sa Lucas Kapitulo 2. Sige, basahon na to. Nana mo sa Lucas, Matthew, Mark, Luke. Ikatulong libro. Lucas, Kapitulo 2. Basahon na to. Usani sa mga pagtuon sa ang pagsulat sa may tungod sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Si Cyreno mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pangpalista, census. Gustong mahibawan sa gobernador kung ang mahitungod sa buhis, pilay mo bayad sa buhis, o kung kakinahanglan siya sundalo, mahibawan niya. Bosa ang tanan ni atong ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Miadto sila. Gikan sa lungsod sa Nazareth, sa Galilee, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David, miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Unsa may ibot ipasabot ani? Tungod sa census, si Joseph mibalik sa natawhan ni Haring David. Kay ang mga tribo ni Haring David kinahanglan mobalik sila sa lugar ni Haring David. Si Joseph taga miadto dito sa Bethlehem, layo man sila. So iyang gidala si Maria nga buntis kaayo, miadto sila dito. Ngano man miadto man sila dito? Tungod ba sa census? Dili. Kini ang katingalahan. Kay ang karaan nga tugon, ang Biblia, nagtagna. Daghang gitagna, mga 300 ang gitagna, mahitungod ni Jesus, gitagna nga ang manluluwas mataw gyud sa Bethlehem. Dead to mataw. Apan sila, layo man sila. So ang gihimo sa atong Ginoo nga ang gobernador magpa-census aron nga ang baby Jesus, alon si Jesus didto mataw sa Bethlehem. Kay wala man gitagna nga adto dito mataw sa ilang lugar kundili so gigamit ang census aron nga ang
nga ang revelation, nga ang pagtagna nga si Jesus didto gyud matao didto sa Bethlehem. Karon mura man ni gidiretso ni Lucas. Pero mobalik kita ato ning tan-awon. So sa unang panahon, sa panahon ni Jesus og o gigamit gyapon ni sa mga tao sa Pakistan, Iran, India, labi na sa India siguro, nga kung nga ang bata pa, mga bata pang anak nila, ila na ning gibuya, ila na ning ikaw, mao na imong masawa, bisag bata pa sila, ang mga ginikanan ang magsabot. Mao na number 1. And then number 2, adunay betrothal nga magsaad sila. Siguro mga teenager nga magsaad silang duha nga magpakasal. Pag kanang saad nga sila magkasal, usa na ka tuig. Pag human sa usa ka tuig, di na pa ang tinuod nga kasal nga kumbira, usa ka semana ang kumbira nila. Pero ni anang saad nila kanang usa ka tuig, dili sila mag-ipon. Tuwa gihapon sila sa ilang mga ginikanan. So pero kanang usa ka tuig nga gap nga saad, tinuod na gyud na nga kasal. Legally married na sila. Legal na na. Bisag wala sila nagsama, wala sila nag-uban, legal na na. So unsa man siguro gibati. Dinhi ang tuyo mo. So verse 6, ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot sa panahon nga nanganak na siya. Nanganak siya sa panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiulo na sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. So hain man siya natawo si Jesus ang atong Ginoo. Naaba sa sikat nga hospital. Aduna ba mga magtatabang, wala ta makaibalo, natawo sila sa pasungan. Ang nagbuhat sa kalibutan, natawo lang din ha. O ang iyang mga ginikanan, mga pobre. Ang Ginoo wala natawo sa templo, sa palasyo, kundi sa pobre. Verse 8, ni atong dapita may mga magbalantay sa karnero. Ako sa ding ibalik ni. So ang nahitabo ni ini, ang nahitabo nga namabdos man si Maria within sa betrothal kanang usa ka tuig nga maghulat, namabdos man siya. Na nervyos kaayo siguro, posible siguro. Apan ang anghel nakipagsulti kaniya pinaagi sa damgo nga kini gikan sa Ginoo ni, gikan sa Espiritu Santo. Tungod sa pagsalig ni Maria, dako ang pagsalig niya sa Ginoo, duol kaayo siya sa Ginoo, mituo siya sa gisulti sa Ginoo. Mao nang nakasabot siya, mituo siya bisan pa nga maulawan sila, kay kini kung mabuntis ka nga wala pa'y kasal, makaulaw ni sa ilaha. Ang tibuok baryo mahibalo. So, bali wala niya to. Tungod kay mituo, misalig siya sa atong Ginoo. Maunay dako kaayong character nga atong sundon. Nga kita musalig sa Ginoo. Kung unsay plano. Bisag wala na to, mahibaw misalig ta nga kini ang iyang plano, kini ang maayo sa ato And then, unsay nahitabo ni Jose? Kay si Jose, murag wala siya kahibalo. Murag wala siya sultiya nga ang pagka-mabdos, gikan sa Espiritu Santo. So, nagplano siya nga iyang bulagan. Kay, ang iyang himo, bulagan niya hilom sa hilom lang, para dili maulawan. Apan sa iyang plano, ang Ginoo ang masunod, dili ang plano sa tao.
Nagpadala siya og anghel, pinagdamgo siya nga kailangan magkalma ka kay kining bata gikan sa Espiritu Santo. So mao nang wala niya gituloy ang iyang plano. So karon so dinhi atong mabawan nga gidalan niya, miadto sila sa Bethlehem. Ang gisulat sa Bible nga didto matawo ang manluluwas sa kalibutan. And then verse 8, ni adtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo o midanag kanila ang himaya sa Ginoo, busan nalisan kaayo sila. Kung kamo makakita og anghel kining dapita, unsa man siguro inyong bation, unsa man siguro inyong reaction? Nakakita og anghel. Apan miingon ang anghel na dungog nila, ayaw kamo kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. So unsa may message sa anghel? Miingon siya, maayong balita. Kining balita karon sa atong panahon karon, kinahanglan kitag maayong balita. Diray gira na gira karon sa Israel, na gira didto sa Ukraine, ang Russia giatake nila ang Ukraine. Napay daghang away dito sa Yemen. Kinahanglan kitag maayong balita. Usahay na away sa pamilya. Ang mensahe sa anghel, maayong balita. Unsa may maayong balita? Alang kaninyo nga makalipay unsa man sa tanang katawhan. Makalipay sa imuha ug sa ako. Mao'y gingon unsa maning balita nga maayo? Kay karong gabiuna nataw sa lungsod ni David, Bethlehem, ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. So nahimong tao, ang manluluwas, kini ang gipaabot nagpila ka gatus, pila ka libo ka tuig, nga ang manluluwas moabot, og miingon siya, ang Kristo nga Ginoo. So dinhi atong mahibaw-an ang sulti sa anghel nga si Kristo Ginoo. Kabalutang nga daghang mga tawo nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Dinhi atong makita sa pagkatao lang ni Jesus, giingon na nga kini siya Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan, og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon. So usa ka dakong panon. Ang una usa ka anghel, ug karon usa na ka dakong panon nga mga anghel. Ulay laing gipadungog ani kundili ang mga magbalantay sa karnero. Mga tao nga murag tinalikway sa katilingban, dili ni sila mga sikat, dili kini sila mga edukado, dili ni sila mga relihiyoso, kundili ang mga mapainobsanon, mga tao nga ubos kaayo. Og sa kalit verse 13, mitungha usab sa uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Ang gikanta nila, dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta. Panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Panagdait means peace. Mao na mensahe sa ilang kanta. Karong panahon na sa atong lugar walay peace. Gakinahanglan nato ang pakigdait. Asa man makuha nato kanang peace, kanang pakigdait, kalinaw. Ang daghang mga gobyerno nga moingon nga mao ni atong himuon.
Pero ang tinuod nga pakigdait gikan lang sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong dawaton si Jesus nga maoy atong manluluwas. Hatagan kita og pakigdait, hatagan kita kalinaw. Bisag unsa pay mahitabo kanato, bisan pa naay nagkasakit, naay cancer sa inyong pamilya, o napriso mo, o nagkasala kita, gikinahanglan nato ang pakigdait. Kinahanglan nato ang peace of mind. Ang atong Ginoong Hesukristo lang ang makahatag ni anang kalinaw. Kay bisag unsay mahitabo kanato, kung kita adunay relasyon sa Ginoo, kita makauban kaniya dito sa langit. And then verse 15, sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahiblo kanato sa Ginoo. Mensahe sa anghel gikan sa Ginoo. Bosa midali sila pag-adto sa og nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel may tungod kaniya. Nga siya ang maghatag og kalinaw. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing og nagmalanong siya pag-ayo may tungod ni ining mga butanga. So, mautoy usa sa history may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Tanaw nato kung unsa may gisulat ni Juan. Ako lang balikon usab katong gisulat ni Juan. Kay importante kay itong giingon niya nga sa wala pa mabuhat bisan unsa ang pulong diha na si Jesus dinha na. So, og tan-aw nato sa So unsa may atong himuon karon? Adunay mga butang nga akong isulti. Siguro mangutana mo nga unsa man ang tinuod ba gyud nga si Jesus na tawo sa Disyembre 25? Unsa man ang 25? Tinuod ba gyud na? Ang uban mo ingon nga si Constantine the Great sa 325, 330 AD kay siya na nahimong emperor, siya ang napasiug na og Pasko nga gikopya niya ni sa mga Hintil o sa mga pagano. Sa mga pagano, so gisuwid na lang ni na 25. Naapoy ubang mga Bible scholars mo ingon nga kay si Jesus ang giselebrar nila kay sa unagong panahon, ang giselebrar gyud nila una sa wala pa 300 katuig ang pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesus. Mao gitoy dako nilang giselebrar nila. Pagkamatay ni Jesus o pagkabanhaw. Kay mura og duol-duol po ni sa dako kayang fiesta sa mga Hudiyo sa Passover. Pero ang mga scholars mingon kay namatay si Jesus og Marso. So ilang gibalik sa 6 ka bulan namatay ang ilang paglantaw si Jesus namatay og Marso 25. So gibalik nila sa 9 ka bulan mao ang Disyembre 25. Apan bisag ang mga Kristiyano sa East, sa Greece, sa Ukraine, sa Russia, sa ubang mga Kristiyano dito
lain po ang ilang laing adlaw ang ilang giselebrar. So importante ba gyud nang kuan? Importante ba gyud ang adlaw nga 25 or ang pinaka-importante nga gihatag sa amahan, ang pinaka dako kaayo nga gasa ang iyang anak iyang gihatag. Mao na nga kadaghanan kanato maghatag og gasa apan kinahanglan atong hinumduman nga si Jesus ang pinaka dako, pinaka-importanteng gasa nga atong dawaton. Mao nay selebrasyon sa Pasko. Tungod sa gugma sa atong Ginoo, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Celebration. Second question nga gusto na kong isulti ninyo usab nga tungod sa kanta nga We Three Kings of Orient Are, tulo ka magos, dili gyud na tulo. Ang Biblia miingon nga tulo ka gasa ang gidala. Kini sila nga mga tawhana, mga manggialamon, kini sila mga reliyoso, posible ni sila mga Israelites ni sila nga tuwa sa ubang lugar nga duol sila sa Ginoo, nga sila gatuon ilang nakita nga si Jesus na tao na ang manluluwas, nakakita sila bidoon. So ang ilang gilakaw posible nga 2,000 ka kilometro ang ilang gilakaw aron nga moadto didto sa Israel. So dili lang tulo, daghan sila siguro kay unsa may ilang mga pagkaon sa disyerto na magdalag tent, dalag pagkaon, so daghan gyud sila. Dili gyud sila tulo lang siguro. Tulo lang ang gasa, pero sa tulo ka gasa adunay usa nga katingalahan. Gold, okay lang, mahibawa nato nga si Jesus pinaka-importante, mahal. Adunay usa ka gasa nga myrrh nga gamiton sa ilang panahon sa pag-imbalsamar. Nganong gihatag man nila sa pag-imbalsamar? Muhatag ba ka o pinaskuhan sa imbalsamar? Apan kini sila mga sumusunod sa Ginoo, ang usa mihatag pag-imbalsamar. Unsa man siguro? Posible ba siguro nga kini nag-indicate, nagsulti kanato nga kining bata mamatay, nga adunay kamatayon, ang kamatayon sa iyang physical ug kita usab sa atong mga sala. Kinahanglan usab nga kita mamatay sa atong mga sala, usa kita makasunod sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pagkabanaw ni Hesukristo, ni Jesus, ang iyang pagkatawo usab atong mahibaw-an nga kini siya tungod sa gugma sa Ginoo. O tungod sa gugma usab niya, dili nato malimtan nga si Jesus midako, nagsermon, mitabang sa mga tao, o nagpakamatay siya alang kanimo ug kanako. So mao nay atong bantayan sa Pasko nga gigugma niya kita. Unsa may atong buhaton karong Pasko? Unsa may atong ihatag sa atong Ginoo? Atong ihatag ang atong kaugalingon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon nga kami nahibalo, nga kami na-encourage, nga ikaw tungod sa dako kaayo nimong gugma, imong gihatag ang imong bugto nga anak, aron nga kami maluwas. Ginoo, hinaot pa unta nga among ihatag ang among kaugalingon nga na kanimo. O Ginoo, hatagan kami kalinaw sa among kasing-kasing. Pasaylon mo unta kami sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus. Amen.